Dili lang man kanang mga bugat na sala. Usay kining ato ang pagka kanang kulang na sa ampo, no? Sala man na kay wala na talagang istorya sa atong Ginoo. No? Usay mo bati na tagkakapoy sa pagpangalagad. Sa sala pud na siya, nya babag pud na siya sa atong sa mga panalangin sa Dios, sa atong tagsa-tagsa kang kinabuhi. Ako nga nung makaigugo, kusay masinati na ka ng laayang gay kung mag-ampo. Murag lisod kaayo ang panalangin. No? Pero kung magsigit ang ampo sa Ginoo, ah, grabe po ang panalangin sa Dios. No? Kaya nga nung gustong ipasinati sa Ginoo ang mga pag-antos, aron ikaw, ng Kristohanon, masinati ni mo ang dakong gahong sa Dios diha sa imong kinabuhi. No mo nang adunay mga kalistanan, mga problema, kagulanan, no? Kay gusto sa Dios mapakita niya diha kanimo ang iyang kaluoy gugma og gahom. Diha sa mga pag-antos makapa anggo sa mga tawo aron mudangop kang Kristo Hesus. Oh, dinumduman nato ha, nga diha dai sa mga pag-antos masinati nato ang iyang kaluoy, iyang bugma ug gahom. Ug diha gyapon sa mga pag-antos, no? Ang tawo maha makapaamgo. So maamgo ka aron muduol diha sa kang Kristo Hesus. Aron maluwas ka diha sa imong espirituhanon nga kinabuhi. So igsoon niini nga kabuntagon. Ang awhag sa Dios sa matag usa kanato. Padayon lang gyud natong higugmaon si Ginoong Hesus Kristo sunod sa atong kasing-kasing huna-huna o kala, no? Dili gyud ta magpanuko sa pagduol sa atong Ginoo kay andam gyud siyang mutabang kanatong tanan. Dili gyud ta niya biyaan ni pasagdan. Amen ba igsoon? Pagpanapos diha sa unang Korinto chapter 2 verse 9 nag-ingon ang pulong sa Ginoo dinhi sa verse 9 hinuon sumala sa giingon sa kasulatan ang wala makakita og nakadungog og ang wala gayud palandunga sa tawo mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Igsuon buot pasabot, no? Nga ang mga butang nga wala nimo giha na gihandom o wala nimo handom nga muabot sa imong kinabuhi mooy muabot diha kanimo, no? Bisan wala nimo ni siya nakita, wala nimo ni siya nadungog, no? Ihatag ni siya sa Ginoo diha kanimo tungod kay nganuman padayon kang nahigugma sa imong Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. No? Kung nahigugma ka sa Ginoo na ay mga pamaagi ang Dios sa bisan unsang klase sa mga butang nga wala nimo damhang moabot sa imong kinabuhi. Tuod kay nga naman kaya niyang buhaton ang mga tanang butang diri sa atoa. Nga dili nato kayang buhaton pero ang Ginoo sa usa lamang kapamilok kaya niya ng buhaton diya kanimo. No, bisan wala pa nimo kini nakita, wala nimo nadungog. Pero nganong buhaton man sa Dios, no? Nga moabot sa imong kinabuhi. Sa dili mo panalandungon nga moabot sa imong kinabuhi mga dagkong blessing. Tuod kay nganuman angayan kang mudawat ni anang tanan. Takus kang mudawat sa panalangin sa Dios tungod kay ang Dios, Dios sa tanang adunay plano sa atong kinabuhi. No? Kung may pastura, usahay kini din ako kapakyasan plano sa Ginoo. Yes, plano na sa Ginoo ang anong napakyastan. Kay gusto sa Dios nga masinati nimo unsaon niya pag-provide o unsaon niya pag-sulbad ang imong kapakyasan. No? Pastura, kabubuton dahil sa Ginoo nga maglisod ko sa kinabuhi.
usahay gitugot na sa Ginoo, tungod kay lagi gusto niya ma-experience nimo ang iyang kaluoy, ang iyang gugma, no? Diha sa imong kinabuhi. Kung gusto nimo nga ma-experience, wala igsuon diha sa mga pagsulay sa imong sitwasyon karon, unsa man ang imong sitwasyon karon, iduol na diha sa Ginoo, i-surrender sa Ginoo. Inga Lord, ikaw na ang bahala sa akong sitwasyon karon. Walay taong makatabang nako lain. Naman sila ikatabang limitado Ginoo. Pero ikaw, Marios, nagsaad ka, kaya nimong buhaton ang tanan. No? Wala nako nakita, wala nako nadungog, wala nako palandunga, pero imo ning kayang buhaton. Kay nahigugma man ako kanimo, o ikaw nahigugma kanako. Igsoon ining orasa, hinumdumi, kadiha sa mga pagsulay, ang Ginoo, Ginoo sa tanang adunay plano sa atong kinabuhi. Plano sa Ginoo, dili mga plano nga kalisdanan. Ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, mga maayong butang, kauswagan sa kinabuhi. Dili man mauswagon nga napuno kas kadtangan, kay usay ang kadtangan mao nay makapahilayo nato sa tiilan sa Dios. Tanang mabati lang gyud nimo nga ang Ginoo nag-provide sa tanan nato gikinahanglan. So dinhi orasa, giangyo na ko ang tanan nga magatindog kita. Pumili man lisod para ninyo na ay altar, no? Na ay altar diri, na diri pwede nimo ihangyo sa Ginoo unsa man ang imong sitwasyon karon. Andam ko sa pagtabang, sa pagpray, ayaw mong kaulaw sa pagduol sa Dios, sa pagluhod ngadto kaniya, kay dili man ako iyong ginaludhan. Siya man, siya ang nasayod, siya ang andam nga mo pagawas kanimo sa kabug-aton sa imong sitwasyon karon. Atong balikon pag-awit kadto, milagroso ka nga Dios. Ang Dios milagroso, yan yun ako ang mga back-up sa pag-pray. Gusto ninyong muduol diri sa altar, pen-pray na muduol sa altar aron sa pag-surrender sa Ginoo sa mga kabug-aton nga nasunod sa inyong mga kasintasing karon. Kinsa ka man nga naay mga kabug-aton na ay gibati sa panglawas, duula ang Ginoo, kay dili man ako ang mananambal. Ang Ginoo mo ay atong mananambal. Wala siya kausaba, wala siya nausab, siya paghihapon kani ato og karon ug sa umaabot nga mananambal nato, Marios. Hallelujah.